Josue 11. Ang balita sa kadaugan ni Josue, midangat kang Jabin, ang hari sa Hazor. Nagpadala si Jabin og mensahe ngadto kang Salap, ang hari sa Madon, ug sa mga hari sa Shimron ug Aksaf. Ingon man sa mga hari sa mga lungsod sa kabungturan sa amihanan, ug sa walog sa Jordan, sa habagatan sa lanaw sa Galilea, sa mga lungsod sa kapatagan, ug sa kabaybayunan sa Dor, dapit sa kasadpan. Gipadad-an usab niyag mensahe ang mga Kanaanhon nga nagpuyo sa silangan ug kasadpan sa Jordan, ug ang mga Amorihanon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon ug ang mga Jebusihanon nga didto sa mga lungsod sa kabungturan. Ingon man ang mga Hibihanon nga nagpuyo sa ubos sa bukid sa Hermon, sa yuta sa Mispa. Nagabot sila uban sa tanan nilang mga sundalo nga sama kadaghan sa balas sa kabaybayonan. Daghan silag mga kabayo ug mga karwahe. Kining tanan hari naghiusa sa ilang kusog o nagkampo daplin sa sapa sa Merom aron sa pagpakig-away sa Israel. Ang Ginoo miingon kang Josue, ayaw kahadlo kanila. Ugma sa ingon niining taknaa, itugyan ko kanimo silang tanan. Piangi ang ilang mga kabayo ug sunuga ang ilang mga karwahe. Busa si Josue ug ang tanan niyang mga sundalo mikalit pagsulong kanila didto sa mga sapa sa Merom. Gipadaog sa Ginoo ang mga Israelita batok sa ilang kaaway. Misulong ang mga Israelita o giyukod nila ang mga kaaway hangtod sa dakong Sidon o Misrefot Maim sa amihanan ug hangtod sa walog sa Mispa sa sidlakan. Nakig-away sila hangtod napatay ang tanang kaaway. Gipamiangan ni Josue ang ilang mga kabayo ug gisunog ang ilang mga karwahe sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mibalik si Josue o giilog niya ang Hazor ug gipatay ang hari niini. Niadtong panahona, ang Hazor mao ang labing gamhanan sa mga gingharian nga naghiusa. Gipamatay nila ang tanang tao didto ug unya gisunog ang syudad. Gidakop ni Josue ang tanang hari ug giilog ang ilang mga syudad. Gipatay niya silang tanan sumala sa sugo ni Moises, ang alagad sa Ginoo. Apan wala sunuga sa mga Israelita ang mga syudad nga natuko diha sa mga bungtod gawas sa Hazor nga gisunog ni Josue. Gikuha sa katawhan sa Israel ang tanang kabtangan ug mga kahayupan sa maong mga syudad ug gipamatay nila ang tanang tawo. Ang Ginoo nagsugo kang Moises ug si Moises nagsugo kang Josue ug gituman kini ni Josue. Gibuhat niya ang tanan nga gisugo sa Ginoo kang Moises. Nailog ni Josue ang tibok yuta, ang mga lungsod sa kabungturan, ang tibuok Negeb, ug ang Gosen, ingon man ang kapatagan, ang walog sa Jordan, ang mga lungsod sa kabungturan sa Israel, ug ang kapatagan niini, gikan sa bukid sa Halak nga duol sa Seir, hangtod sa Baalgad, sa walog sa Lebanon, sa habagatan, sa bukid sa Hermon. Gipatay niya ang tanan nilang mga hari, human siya makigubat kanila sa dugayng panahon. Walay usa niining mga syudara nakigdait sa katawhan sa Israel, gawas sa Gibeon nga gipuy-an sa mga Hibihanon. Ang tanan nabuntog niya. Gidasig sila sa Ginoo sa pagpakigubat sa mga Israelita aron malaglag sila sa hingpit ug mapatay ang tanan sa walay kukaluoy. Kini ang sugo sa Ginoo kang Moises.
Niining panahon na misulong si Josue o gilaglag niya ang mga kaliwat ni anak nga nagpuyo sa mga lungsod sa kabungturan, sa Hebron, sa Dabir, sa Anab, o sa tanang lungsod sa kabungturan sa Juda o sa Israel. Gilaglag sila ni Josue sa hingpit lakip ang ilang mga syudad. Walay usa sa mga anakim nga nahibilin sa yuta sa Israel gawas sa pipila didto sa Gaza, sa Gat o sa Asdod. Nailog ni Josue ang tibok yuta sumala sa sugo sa Ginoo kang Moises. Gihatag kini niya sa mga Israelita aron maila na og gibahin-bahin kini alang sa matag banay. Ug ang katawhan nakapahulay gikan sa gubat.